Kitang mga lig-on sa pagtuo, maningkamot kita nga ang Dios mahimuot kanato. Maningkamot kita nga mahimo kitang panag-ingnan sa uban ug dili kita mahimo nga kapandulan ngadto kanila. Roma 15 bersikulo 2. Ang matag usa kanato ang hinuon magpahimuot sa atong isig ka magtutuo alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang iyang pagtuo. Kitang tanan nga adunay kahibalo diha sa pulong sa Dios igsoon. Kitang tanan nga gitagaan og hiya sa pagsangyaw sa Dios. Kitang tanan nga adunay kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Maningkamot kita nga mahimo kita nga sulundon ngadto sa uban ug maningkamot kita nga motubo ang ilang pagtuo pinaagi kanimo. Pinaagi kanato igsoon ug dili kita mahimo nga kapandulan ngadto kanila. Maningkamot kita nga ang tanan nga words nga mogawas atong baba makapadasig gayud ug mahitungod gayud diha sa Biblia ug dili ang mga pulong nga mahitungod lang diha sa kalibutan. Maningkamot kita nga ang tanan nga pulong sa Dios mao gayud ang mudaghan sa kalibutan ug dili ang mga istorya nga kalibutanon. Tungod kay ang pulong nga nagisgot diha sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi, ang kasing-kasing sa tao mahumok gayud kana pinaagi sa Dios, pinaagi sa gahom sa Dios. Ug pinaagi niya na igsuon, kita nakatabang sa uban ug naghatag kita og kaayuhan ug nakapalig-on kita sa ilang pagtuo sa Ginoo. Roma 15 bersikulo 3. Kay wala magpahimuot si Kristo sa iyang kaugalingon kundili sumala sa giingon sa kasulatan, ako ang nadakdakan sa mga bugal-bugal nila kanimo. Igsoon si Kristo sa iyang pag-ari dinhi sa kalibutan, siya ang nadakdakan sa tanan. Siya ang gibugal-bugalan, siya ang gidaog-daog tungod ug alang kanato. Aron maangko nato ang lig-on nga pagtuo ug aron maangko nato ang kaluwasan. Ingon ana ang gusto ni Kristo sa atong kinabuhi igsoon nga samtang kita buhi pa, samtang kita ania sa kalibutan, maningkamot kita. Kita ang mahimo nga panag-ingnan ug dili kita ang mahimo nga kapandulan ngadto sa uban. Tungod kay si Kristo sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan, wala siya nagpahimuot sa iyang kaugalingon, kung dili nagpahimuot siya ngadto sa uban, naghatag siya og kaayuhan ngadto sa uban ug giluwas niya ang tanan ug gitudluan niya sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Ingon ana usab ang gusto ni Lord nga mahitabo sa atong kinabuhi igsuon nga sa kanunay kita magpahimuot kaniya ug magbuhat kita og kaayuhan ug kita ang mahimo nga panag-ingnan sa uban nga pinaagi kanato igsuon mutubo ang ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.